Gipasidunggan sa Mandaue City Hall ang traffic enforcer nga nakapunit og ubay-ubay nga mga tseke nga mibalor tanan og kapin usa ka milyon ka pesos. Ang report ni Nico Sereno. Giila ni Mayor Jonas Cortez ang matinud-anon nga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue. Gipasidunggan si Jose Ferraniel Jr., 54 anyos. Niadtong miaging semana, nakapunit si Ferraniel og mga tseke nga natagak gikan sa usa ka rider og motorsiklo. Ang 14 ka mga tseke nga iya sa usa ka negosyante mubalor tanan og 1.1 million pesos. Kadaghanan niini pay to cash o mamahimo ra nga mapa-encash dayon sa nakahupot niini. Abli daw ang bag niya, kusog ang iyang dagan. Tagak wa kay bawo siguro pagka ko na. May gani ka di ako na tungnan ng motor. Kapag siguro sa bangko. Mga alas 3 na god. 13 ka tuig na nga enforcer si Ferraniel nga mapasalamaton sa pahalipay nga gihatag sa mayor. Kinisab ang gipahimug-atan sa iyang labaw ang importansya nga mamahimong sinsero ug matinud-anon sa serbisyo. Balik yun, di man to kuyaw sa nakapainisan na ito mga presyo kita. Na ato ibalik sa natong dan o kinsay tagiya. Kuyaw sa na kwarta ko na. Ano din na ito manilatan dili ato As a frontliner sa sa field yun, kami yung una makita. Salamat sa ni Ferraniel sa iyang kabutan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.